Duha ka talagsaong Philippine historical artifacts nga gama sa purong bulawan ang nakadisplay karon sa Louvre Museum, Abu Dhabi. Ang gold mask nga unang nakaplagan sa Butuan, Agusan del Norte ug ang gold cup nga nakaplagan sa Nabua, Camarines Sur napulo ngadto sa napulog tulo ka siglo na ang milabay. Parte ang duha ka mga naisgutang artifacts sa permanent exhibition sa Ayala Museum nga giuluhan og gold ancestors pre-colonial gold from the Philippines. Gipasundayag karon ang mga naisgutang artifacts pinaagi sa ginatawag nga loan agreement tali sa Ayala Museum ug Louvre, Abu Dhabi. Just to show to you that the Louvre supported us. And that's why, if you see them, thank them, encourage them that this is something that is really good for humanity, It's something that maybe we have already forgotten. It's something that is not really highlighted at all times. But now that it is there on the Louvre, it gives every Filipino a chance to see it for themselves, something to be really proud of, because where it is located, the grand vestibule of the Louvre Museum, the Louvre Abu Dhabi, it is showcasing different civilizations and from different regions of the world. Inubanan sa mga opisyales sa Philippine Embassy in Abu Dhabi, gibisita sa mga miyembro sa Philippine media uban ang mga pipila ka mga social media influencers ang duha ka artifacts. Usa kini sa papaagi sa embahada nga mapakaylap ang maayong balita mahitungod sa duha ka mga importanteng kamtangan nga kabahin sa Philippine culture and heritage. Giawhag sa mga Philippine officials sa Abu Dhabi ang mga Pilipino nga nanimuyo sa UAE ug bisan katong naa sa ubang nasod nga apilon sa ilang pagbisita sa Emirates ang Louvre Abu Dhabi aron ilang makita sa personal ang duha ka pre-colonial artifacts nga ipasundayag sulod lamang sa mubong panahon. Alang sa mga Pilipino nga nanimuyo sa UAE, ang Louvre Museum maghatag og 50% discount sa entrance fee agi og pagsaulog sa ilang 5 ka tuig nga anibersaryo ug sa ilang kolaborasyon sa embahada sa Pilipinas dinhi sa UAE. Henry Abenis Makahilo, Newsline Philippines. Stay safe.